na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon! Nahibaw ko nga kriminal siya. Oh, Og doon na say rason, kung nga nung gipatay ni Asmani, inay-usan na to ang iyong patyon. Ella. Ela, Nga nung miabot mo na si mong nahuna. Tungod kay iyang anino lang nahibaw si ang gustong buhaton. basin bayag. Kung sabo nimo ang anino, ha? Maong nakasulti ka ni Ana, Ela. Gipasanginan ba ko nimo nga makahimos pagpatay kang Manny, Wilma? Ha, wata may bawday. Basin bayag. Kung doon ay gibuhat si Manny nimo nga wa ka makauyon, unya imo siyang gipapatay. Hilom, Wilma. Ayaw ko pa hiluma, Eric. Si Ela lang ang nakit-an na to nga kanunay nga ikasulti ni Manny kung may pahuway si amahan. Bosa, si Ela lang ay nahibaw kung unsay gibuhat ni Manny niya. Buotan si Manny. Wa sige buhat nga dautan ako. Abasan ikaw, Eric. Ikaw, mipatay kang man itong sa silos. Oh, Ay! Oy! Ay! Eric! Eric, kung samang ka! Kalitan man ni mong sukmag si Joel. Mangita, di ka gubot, oy! No way ka. Tulungan na na ninyo! Gano'ng naglayog naman sa buong Eric? Joel! Unugan! Si Amahan! Si Amahan! Amahan? Aman, may tuyo ka na mo. Ngayong nagdugo ka ng ilong mo, Joel. Si Eric, aman. Iya kong gisukmag. Lain man ko siya gisultihan, amahan. Ako naman yung iyang gipasanginlan nga. Posibleng nagpatay ni Manny. Kaya nagsilos ko na ko. Rulaw na ninyo ang inyong kabuha. Aman, Amahan, kalma lang ha. Ayaw pa dasim gibati. Ipasalitan ko na ang tapulisan na may usa ka ninyo na posibleng mipatay kang Manny tungod kay wa may bugat nga rason aron patyon siya. Salamat, Amahan. May laing report ang nag-atiman sa patayng lawas ni Manny. Dili lang usa kaagi sa tuslak sa iceberg ang iyang nagawad kundi upat. May tasugo ang nagpatay kang Manny. Tasugo nga doon sa bukog. Ha? Huwag mataparog ko na may usar ka ninyo ang grabe kasuko ng Manny. Mauta na ang akong gipasalikan sa kapulisan. Kaya nakailan dugo ninyo. Kay di masagid ko makahimo sa pagpatay og tao, oy. Nga waysa na ko. Bisag snaban lang ko ato. Ang aron hingpit ang inyong pagkaringgawas sa mga pagduda. Kinahanglan pang tao ninyo ang aspect na gigamit sa pagpatay kang Manny. Unsa? uy, lain na sa ng pinangitaay, amahan. Kana lang ang kung makitaan ang gigamit sa pagpatay kang Manny o mailan ang kriminal. Hala no, madunot na day Medinis Mansion nimo, amahan. Ayaw na mo daguan. Ugma mo alhe o balik si attorney o basahan na mo niya sa inyong matuha. Gikan tanako.
Gusto na kong mupahuway. Tinuod ka, amahan. Sige, magkagawas na mo. Pangitaan ninyo ang ice pick. Yan nasabta ining pinangita ay portion. Kakapoy ba? Pasagdi na lang gud. Sundo na lang nato ang gisulti ni Juan. Total, ugma, may bawaan naman gid nato ang atong makuha ining dapita. Pero klaro na sad kaayo eh. Nga si Ella, siya na ang tag-iya ining mansyon. Na, ayun na lang kawilihin ning mansyon oy. Ella? Dagun sa mga dinis gawas. Nagunahon na lang ko sa kisulti ni amahan, Eric. Unya, di lang ka mangita sa ice pick. Mangita ko karon. Pero nahasol ko sa gisulti ni amahan. Ang hain man ni Adto ang nakapahasol ni mo. Ang katapusan niyang gisulti. Nga gusto na siyang mapahuway. Oh, tiguang siya. Kapoy rin ang dara. Dili, gyud. Ambot, murabag kog doon na siya ibot ipasabot. Sensitibo ka lang kayo. Unsa man mong duha? Dili mo mutabang og pangita sa ice pick. Nangita mi diri, Wilma. Trabaho lang sa mog inyo, diha. Gabi na lang. Pero way ice pick nga nakitaan. Aw, gitaguan gyud maayos kriminal ba? Nagpuno-puno lang sa kahasol kumatayo ni Manida. Magaid na hinuunta din sa mansyon. Basta ako, Joel, kung magunitan na nako ang akong masunod ni Don Faustino, mulayas gyudayon ko dinhi. Ako sab, Di ako gusto nga makakita pa sa anino. Mga na. Nag-unsa pa mamunduhan niya. Aw, salamat, madam. Dali na, Joel. Nganong hilumon man kayo kung nagkaon diha, Ella? Ela, ang itang malipay kay ugma, may bawaan na ginata atong madawat. Pero, lain kaayong paminahon nga buhi pas amahan unya. Basahan na niya si ang last will and testament. Oh, di patyon si Aman. Aron patay na siya, inigbasa siyang last will and testament. Hello, Wilma. Wa ka gibatasan da. Da, daghan manggod og ek-ek ni Ella. Basig mo babag sa da siya, nga dili lang una basahon ang testament. Kay buhi pa kuno si Amahan. Wa na'y makapugong sa pagpabasa. Kay ugmang adlawa na kini mahitabo. Muna na ko ninyo. Hoy, Eric! Nalain ka sa akong gisulti! Shh! Eric, sorry! Pagdali mo kaon diha. Kay gamay pa oras. Pangitaan yung ice pick. Yes, madam. Eric? Niya palagi kas gawas. Abi ni mo, nindot kayo kang motokar. Salamat. Bugnaw kayo ang kagabi, no? Oo. Doon na ba'y nakahasol ni mo? Ella, bisan unsay may tabo. Ayaw kong itok magpalayo ni mo, ha? Eric, unsab na nga gipanulti ni mo. Kuan. Nahadlok na ko nga kung ihatag na ni amahan nato ang atong masunod. Imo na kong papahaon din sa mansyon. Dili ka na mahita po. Ang panuway nga Eric ay. Bisan saan. Suod nagig kay sila si Ilag. Eric da. Pero di ko surrender. Gamay na lang ang akong kipaabot. Ug maako ka na ila.
kinahanglan mo kalma naman ako. Antoson ang grabing selos. Ayaw ka bala ka. Welcome ka nga mupuyot din sa mansion. Unsay plano nimo ning mansyon? Magpabilin kining mansion sa iyang gibarugan, Eric. Mao kini ang buing ang dumana ni amahan. Kuno galing mubiya na magani siya nato. Ella, Eric? May gusto kang isulti na ako? kuan. Wa. Kung unsa man ang gusto nimong isulti na ako, isulti na lang na. Suot ba yata, diba? Kung sekreto man gani na, ako sa nang himong sekreto. Abi nimo. Unsa man? Kanang pisi nga nagbitay sa kahoy sa pikas linaw. Nga naman din na maumpisi. Nagpahinumdum na sa akong kabuang sa una. Unsa? Oh, misway kaghikog sa una, Eric? Oh, Ella. Pero, nga naman. Tungod sa usa ka babae. Ha? Oh. Mahal gitingali kaayo ni mo ang maong babay. Mao nga nakauna-una ka sa paghikog. Oh. Pero, karon nga nakita ko ikaw. Nagbasol ko sa ako untang nauna na ang buhaton sa una. Ha? Ikaw ang nakapausap sa tanan, Ella. Eric? Ayaw lang kasuko pero giluwas ko nimo sa akong pagpakabuang sa usa ka babae. Eric? Sorry. Suod ta. Pero, ang atong kasuod, mao ang nakapamatan ako. Nga dili pa day uhay ang tanan, ug angay diyang pasalamatan ang pagbiya nako sa una kong uyap. Eric? Ella, I love you. Eric? Okay ra kung dili ko nimo sugta. Ang importante nga nasulti nako nimo ang akong kibati. Okay ra. I love you too, Eric. Ha? Mao nang gipaabot na kong higayon. Tinuod ka? Love sa ko nimo. Oh, Eric. Ella, I love you. I love you too. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!